Mayang gabi para ninyo ulit sa mga Christian song. Higala, kumusta ka na ba sa imo karong pag-inusara? Giablihan mo na ba ang imong kasing-kasing sa kalayo sa imong panlantaw, pero naara siya sa imong kiliran sa matag adlaw. Giablihan mo na ba ang imong testamento? Old and new na ba ang imong nahibal-an? Sugili unya ako sa imong nasayran, kay isugid ko ang akong namatikdan. Higala ko, giablihan mo na ba ang imong testamento? Old and new na ba ang imong nahibal-an? Sigili unya ako sa imong nasayran, kay isugid ko ang akong namatikdan. Higala ko, higala sa ngalan sa atong Amahan, sa Anak og Holy Espiritu. Tulo lamang kapir sunahi, apan usaka lawas og dugo ni Hesu Kristo. Usaka Eucharistia, giablihan mo na ba ang imong testamento? Old and new na ba ang imong nahibal-an? Sugili baya ako sa imong nasayran, kay isugid ko ang akong namatikdan. Higala ko, giablihan muna ba ang imong testamento? Old and new na ba ang imong nahibal-an? Sugili unya ako sa imong nasayran, kay isugid ko ang akong namatikdan. Higala ko,